Welcome sa Sambingay sa Kristohanon Igsoon. So, salamat sa imong pag-click ni nga video kung bag-o pa kaninga channel. Salamat kayo kung nangita kag Sambingay Bisaya o mga istorya nga Bisaya nga adunay daghang mga moral lesson. So kaniadtong channel puno kini og mga sambingay. Kiniadtong mga sambingay Igsoon ato ni siyang ginagamit sa pag-share nato sa pulong ni Lord para nga mas masabtan gyud ang pulong ni Lord ngadto sa mga tao. Jesus ning gamit siya og mga parables aron nga maghuna-huna gyud ang tao ug mamalandong gyud ang tao. So hopefully Igsoon nga kini ato ang sambingay karon ug gusto ka nga mobisita sa atong daghan pang mga istorya, hopefully nga pamalandungan nimo pag-ayo ang atong mga parables aron nga makuha nimo ang mga dagkong lesson nga ato yung maikinabuhi samtang nagsunod kita diha sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kining ato ang istorya karon usa ka true to life story. Apan before ta moadto sa maong istorya, ang title karon sa atong thumbnail mao kini, ang atong kinabuhi nining kalibutana temporary ra. Ug ang tanan natong mapundar, tanan natong maangkon, mga bahandi, sakyanan, yuta ug unsa pa nang ato ang mga naabot sa kinabuhi, na-achieve sa kinabuhi ning kalibutana. Tanan niya na ato ra nang mabilin nining kalibutana humanta mutaliwan niining kinabuhi. Okay, so true to life story ni siya sa usa ka OFW nga nanimpalad sa gawas nasod. Okay? Para masabtan nimo inani ang mao nga istorya. Dunay usa ka OFW nga nagpuyo sa Cebu. Taga Cebu ni siya nga OFW. O naningpalad sa igsuon sa gawas sa nasod. Samtang naningpalad siya sa gawas nasod, naghuna-huna siya sa iyang future generation. Naghuna-huna siya sa iyang pamilya kung unsa gyud ang angay niya nga ipundar. Ug tuod ba nasulod siya ang huna-huna igsuon nga magpundar siya og nindot nga balay. Kay para naay nindot nga kapuy-an ang iyang pamilya. Muna silbi handumanan niya sa iyang pagpanarbaho. So for 14 years niyang tinarbaho. Kada ma-expire ang kontrata, mo extend na pud siya igsuon, mo renew na pud siya. Kay ngano iyag yung tinguha nga makapundar siya og nindot nga panimalay. Og tuod man sulod sa 14 ka tuig, dako gid kay siyang natigom tungod sa ihang pangandoy nga iyag yung gipaningkamutan. Tungod sa ihang paghago igsuon sulod sa 14 years, halos wa gyud say panahon sa pag-alagad sa Ginoo. Wa gyud say panahon sa pagsimba kay iyang gigugol ang tanan niyang panahon sa pagpanarbaho para lang gyud makapundar siya og mao nga panimalay. Ug tuod man igsuon nakab-ot gyud niya ang maong pangandoy nga makatukod siya og nindot nga panimalay. Sa lakton nga pagkasulti, nakatukod siya og tulo ka andana nga panimalay diya sa Cebu. Ug kini nga panimalay nga iyang natukod, almost 3 million ang iyang gasto. Iya gyud kining gitigom-tiguman sulod sa 14 ka tuig. Almost 3 million ang iyang nagasto sa maong panimalay. Igsoon, hapit na unta sila mutapon sa maong nahuman na, bagong nahuman nga panimalay. Apan sa wala damha igsuon nga mihapak ang bag-o pa lamang nahitabo nga linog sa Cebu nga ang epicenter diya sa Bugo. Usa ang iyang panimalay nga almost 3 million tulo ka andana nga gitukod. Usa kini nga nakulaps, usa kini nga naguba. Ug wa gyud siya makapuyo. Wa gyud sila makapuyo iyang pamilya sa iyang natukod nga panimalay nga almost 3 million. Igsoon abi nimo pagkahitabo ni true to life story ni. Ang maong OFW maong babae, mura siya og natruma og halos nawad-an siya sa maayo nga pangisip tungod sa gihuna-huna niya nga grabe niyang kahago sulod sa 14 ka tuig, pero sa kalit lang within 10 seconds hurot og kawasag, hurot og collapse og dili gyud niya mapuy-an. Dinira takutob sa mga istorya igsuon. Sakit kayong pamalandungon, pero true to life story ni siya nga nahitabo sa usa ka OFW from Cebu. Atong hinumduman nga bag-o pa lang nahitabo ang linog sa Cebu. Og usa ang iyang panimalay sa na-collapse, na crack
ug dili na gyud siya mapuy-an. So igsoon almost 3 million ang iyang gasto. 14 years niyang hinago. Walay time sa pag-alagad sa Ginoo, walay time sa pagsimba. Tungod kay gigugol niya ang panahon diha sa pagpaningkamot sa iyang pangandoy. Ug tuod man naangkon gyud niya iyang pangandoy. Pero makasusubo lang nga pamalandungon. Nga human maangkon niya ang iyang pangandoy, human nga maglipay-lipay na unta sila nga mupuyo nitong balaya. Apan sa wala damha nga kini gilinog ug nakulaps ug napukan ug nahanaw ang tanan. Ang lesson nga tumakuha ni Nigsoon nga atong kinabuhi ang tanang mapundar nato ning kalibutan na atong hinumduman ha. Ang tanan nga atong ipundar ning kalibutan na may katapusan. Okay? Remember gyud nga ang tanan natong kahago ning kalibutan na mahimong makawang ni siya kung kana nga klases kahago wala tay time sa pagsimba. Sadto si daghan kayo ron nga mga klases tao nga gigugol nila ilang panahon diha sa pagpaningkamot sa ilang pangandoy ug niabot sa punto nga gibiyaan nila ang ilang panahon sa Pangginoo. Og na-realize nila nga sa unahan daghang mga makasubo nga panghitabo nga niabot silang kinabuhi. Ang realidad sa kinabuhi igsoon mao ni kung wala gyud tay panahon nga ihatag sa Ginoo, daghang panahon nga magsubo gyud ang tawo. Tanawa ang OFW for 14 years siya nga walay panahon sa Ginoo, walay sinimbahan. Diha sa 10 seconds, grabe pod ang iyang kasubo. Within 10 seconds, giwala ang tanan niyang gihaguan. Grabe ang kasubo. Ug halos mawad-an sa mayong pangisip. Halos maturiring ang maong OFW. So igsoon, dinhi sa kalibutan, nagpahinumdum kini nga ang tanang mga butang, tanang mga material things bahan di ning kalibutan na, nagpahinumdum kini sa atua nga temporary ang tanan. Temporary ang tanan. Tanan natong mapundar, tanan natong matukod. Pwede na siyang sa usa lang ka iglap, usa lang ka pagpamilok, pwede na siyang mawala sa imong atubangan. Kung ang Dios na gani magbuot, dili gyud ta makapugong sa iyang plano. No? Basta ang Ginoo na gani magbuot nga iyang bungkagon ang atong mga napundar sa kinabuhi. Kay kung nakita niya nga wala kitay panahon diya niya, ang Dios atong hinumduman, ang Dios igihan siya, ang Dios abubuhan siya. Kung malabwan gani siya sa ato ang paghigugma sa mga butang ning kalibutana, kung mulabaw gani ang mga paghigugma nato sa mga butang ning kalibutana, hinumdumi nga atong Dios siluso siya, magsilo siya. Gani kanang giingon niya sa Matthew 6:33, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you." Ang password nga gihatag sa Dios sa ato igsoon is atong unahon ang iyang ginarian. Okay? Unahon nato iyang ginarian ug ang pagkamatarong. Kay ang uban atong gikinahanglan, siya ang magpaangay sa tuwa. Subo lang kay pamalandungon nga daghang kay mga tawo nga nag-una sa ubang mga butang. Sayop ang password nga ilang gihimo. Nag-una sila sa mga butang, naulahi ug nawala ang pangginharian sa Dios. So ang ending, kantong giuna nilang mga butang, giwala pud sa Dios. Giwas-ag to sa Dios aron ma-realize sa tawo nga importante ang ginharian sa Dios. Importante ang pag-una sa ginharian sa Dios. Igsuon ko diha sa Ginoo, kung ang imong kinabuhi karon usa ka nagpalayo sa Ginoo, ayaw paabutan nga moabot pa ang daghang katalagman. Kaya ang katalagman gibuo ni ang kasuko sa Dios, ilabi na gyud sa mga tawo nga nagpalayo sa iya. Usa kini ka tawag sa paghinulsol, tawag kini sa pagpangandam ug tawag kini sa pagpabilin diha sa atong buhi nga Dios. Salamat igsoon, ug kung bago pa kaning channel ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga sambingay o istorya nga daghang mga lesson sa kinabuhi. Glory to God, iya ang tanandong himaya. Kita-kita na punta sa sunod na po nato mga istorya. God bless.